Karong adlaw kay nilaag ko diri sa balay sa kuwang papa. Balay kung asa mi natawo. Mao dining balay na mo sa una. Ang nagpuyo na lang aning balaya na mo karon kay ako ang papa na lang. Tungod kay ako ang mama didto man pod sa pikas namong balay. Dili man gud ganahan ako ang papa didto matulog sa pikas namong balay tungod kay duol og dalan unya dili pud siya makabuhi-buhi og mga manok. Lahi ra jud kung diri ka magpuyo sa bukid tungod kay mingaw. Peaceful ang imong pangunahuna. Unya kung naay mga bakante ang imong area makapananom-nanom sad kag mga gulay. Pero mao sa ning isa sa katingalahan nako. Kung diri ta nagpuyo sa bukid ganong layo man jud ang ato ang CR sa may balay. Siguro naanda na lang pud nato na. Kining butanga usaran ni siya ka simple pero para namong mga taga bukid dako kining tabang sa amua. Isa man po na sa gamit sa muang pangartahan dire. Basta naa jud ka dire sa bukid magpuyo, dili jud ni pwede mawala ang basket ibabaw sa atop. Tungod kay diha man gud na ibutang ang mga bulad or kanang mga sobra-sobra nga mga sudan. Basig matingala mo kung anong naglinya ng mga balde diha. Ginasaluran na sa kuang papa og tubig kung muulan. Unya diring dapita padulong mi sa iyang mga tanom. Tungod kay iyang mga lansunis hapit na manggod mga hinog. Ang isa jud sa purpose kung anong niadto ko dire sa balay sa kuang papa tungod kay mangayo ko sa iyang manok. Tungod kay daghan-daghan gyud ni siya mga binuhi nga mga manok. Pero dili lang manok ang ako ang nadala tungod kay gipadalaan pa man ko niyang mga prutas. Lansunis, durian o rambutan. Mao jud ning isa sa nakapabor kung diri ka nagpuyo sa bukid. Daghan yung malibre nga mga pagkaon basta kugihan ra ka. Unya diri lang sa tama ng ako ang video. Salamat sa kanunay ninyo nga suporta. Tungod kay mauli naman gud ko dito sa moang balay sa Kidapawan City.